Aron ka menosan o kaha kalikayan ang dagkung danyos sa mga infrastruktura matag higayun nga adunay mga katalagman ang Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office mipasiugda og Disaster Resilient Infrastructure Forum. Siluan mayroon din sa report. Sa data sa Pag-asa DOST, mo-average og tag 20 ka mga bagyo ang musulod sa Philippine Area of Responsibility matag tuig. Diin 8 ngadto sa siyam niini ang mutadlas o mopaduol gayud sa kayutaan sa nasod, ilabi na sa mga buwan sa Hulyo ngadto sa Oktubre. Ang mga katalagman sama sa bagyo kanunay magbilin gayud og dagkong mga danyos sa mga infrastruktura sama sa mga taytayan, kadalanan ug mga panimay. Matod ni Najel Banyasya, Crisis Manager sa Lapu-Lapu City, ang mga panghitabo sama niini makaapekto sa paglambo sa usa ka lugar aron makabuot ang gitawag nga Sustainable Development Goal. So ang pobre nga may dali nga maapektuhan, mosamot ka pobre. So katungdanan sa gobyerno nga mangitag pamaagi nga kining kanang pagbalik-balik bitaw sa kanang experience nato nga kung bagyo do nagay mga guba atong bahay, mga lupa ng atop, ato na siya maundang. Kini ang buot solusyonan sa Lapu-Lapu City DRRMO, hinungdan nga nipasiugda sila og Disaster Resilient Infrastructure Forum. Ang mga nangu sa Agustinian Safer Shelter Project nipaambit sa ilang namugna nga typhoon-proof house nga gitawag nilag balaybao o turtle house. 5 ka mga balaybao ang gipabarog sa Santo Niño de Cebu Agustinian Social Development Foundation sa Kinatarkan Island sa Daan Bantayan, Cebu. Human gikuso-kuso sa bagyong Yolanda ang dapit. Usa sa mga benepisyaryo niini ang 63 anyos nga si Margarita Usayan nga taga Barangay Hagdan. Kay katong bagyo sa Ursula, nakatry naman mi adto nga kuan, okay raman kaayo. Matod ni Dennis Abarrientos, Assistant Executive Director sa Foundation, nga mukabat sa 270,000 pesos ang ilang nagasto sa pagpabarog sa matag balaybao nga hitsas na sa solar panel ug tadyaw nga sauran sa tubig uwan. Ug buot nilang ipaambit ang ideya sa Lapu-Lapu City, ilabi na sa mga island barangays ug sa mga nanimuyo daplin sa dagat. The cost could be less in other areas, including here sa Olango or sa Lapu-Lapu, with a more facilitative na terrain. Ang balaybao, hayahay usab bisan atul panahon sa ting-init. Ang dili man magamit og kuan kanang silingpan, bugnaw man siya kay amakan ra magud ang kuan, bungbong. Ang siminto, ang atop niya, ang kuan niya siminto raman. Nya kuan man siya kanang dili man siya init kay ablihan man siya namo ang bintana, okay raman kung nay kusog ang hangin, dot kay ang hangin. We will be having more severe storms, so we should be ready and resilient in addressing the outcome of these severe weather disturbances. Sa afternoon session, mga Japanese experts na usab ang namung og nipaambit sa ilang kahibaw. Sana sa trabaho sa Disaster Risk Reduction Management Office ang paglantaw sa mga pamaagi kung saon nga malungtaron ang mga kalambuan sa atong ilabi na sa mga pobre. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.